So karon mga igsoon, nanausap tagbais karon kay Sabado maron. So wali na putas pulong sa Dios sa barangay Tangkulugan sa Bible study. So nataron o diri sa bais nga mga asinda. No. Niunong taga-jud diri kay nindot kayo piyo. Bagong naani ang mga tubo. So matag Sabado nagawali tas pulong sa Dios diri sa Baay City, Barangay Tangkulugan. No. Kay ang pulong sa Dios nagsugo ginato mga igsoon nga Matthew 28 verse 18 to 20 nga wali gayud ang mayong balita sa tibuok kalibutan. So ipawali gyud ang mayong balita. No? So kinahanglan tang muwali. So gitawag na siya og Great Commission. Great Commission pero jutay ra gyud nga lisanong anang mao nga commission to go aron mag-preach sa pulong ni Lord. So karon lay ko ng Dios sa mayong panahon nga naka-ani na sabtas Bible study. Salamat kayo update mo ron sa mga Bible study dito. Tagaan kayo ng ulat dito ron sa ato ang Bible study. So God bless.